Igsoon simba gayud sa kanunay, ug tagai gayud og panahon ang Dios sa kanunay. Kung naay mga cell group, hatagi gayud og panahon ang Dios sa kanunay igsoon nga kamo makighiusa ngadto sa pagtuon sa pulong sa Dios. Tungod kay ang pulong sa Ginoo nagdasig kanunay nga dili nato undangon ang panagtigom isip iyang mga katawhan. Hebreo 10 versikulo 25. Dili nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdinasigay hinuon kita, labi na kay nasayod kamo nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Isuon walay si bisan usa o walay si bisan kinsa nga nasayod kung kanusa mo balik ang Dios. Busa kitang tanan, dili nato undangon ang pagkamadasigon sa panagtigom sa kanunay. Ayaw gayud undang sa pagsimba sa Ginoo igsoon. Alagad sa Ginoo nga matinud-anon, simba sa Ginoo sa kanunay nga matinud-anon, nga kinasingkasing gayod, tungod kay gusto niya nga kitang tanan maghiusa sa kanunay, magbadasigon sa atong pagtigom sa kanunay. Ug dili gayud kana nato undangon igsoon. Tungod kay pinaagi na ang atong kadasig sa pagsimba, ang atong kadasig sa pagtuo, atong kadasig sa pag-alagad kaniya sa kanunay, dili gayud na muluya igsoon. Ug dili gayon na magkapalong kung dili magkadasig gayud kana pinaagi ni ana igsoon. Amen. God bless sa tanan.